Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kaniyong tanan. Karong adlaw mamalandong kita og atong kutloon ang ebanghelyo ni San Marcos uluhan 6 mga tudling 34 ngadto sa 44. Diha sa maong saysay sa ebanghelyo, human si Jesus nagtudlo sa tawag sa pagbago ug paghinulsol, pagbalik ngadto sa Ginoo, ug human niya gipadayag nga siya mao ang Dios sa gugma, siya ang pulong nga nahimong tao, iya dayon kining gipakita pinaagi sa iyang buhat. Sa ato pa ang ebanghelyo kanunay mopadayag sa mga pulong ni Jesus o sundan dayon kini sa mga buhat. The works and deeds of Jesus. The words has always an action diha kang Jesus. The words is living, naa siya'y resulta, naa siya'y bunga. Dinhi karon si Jesus nagtudlo sa kinabag-an nga katawhan nga naminaw og nagsunod kaniya bisag asa siya tungod kay nadani sa iyang pagsangyaw ug sa iyang mga panggitudlo. Og nagtudlo siya og daghang mga butang. Sa hapon na ang mga tinun-an na balaka o miingon sila kang Hesus asa man paingon kining mga tawhana ug unsa ilang makaon nga karon hapon na ug awaaw kining dapita ug wa sila'y kaadtuan aron makakuha og pagkaon. Og dinhi makita nato kining giingon divine love in action kay si Jesus natandog. Jesus is moved with pity for the vast crowd stranded and hungry, and then siya nagaingon unsa man ana-anaa kaninyo. Og ang bata mihatag sa iyang 2 ka buok isda og 5 ka pan. Og kadto gipanalanginan ni Jesus og giapod-apod og ang tanan nakakaon. Unang milagro sa pagpilo-pilo sa pan sa ebanghelyo nga atong gisaysay karon human sa pagsangyaw or public ministry ni Jesus. Ang pagpilo-pilo sa pan nagapadayag una sa tanan sa compassion sa Ginoo, ilabi na alang niadtong mga gigutom, niadtong mga giuhaw, niadtong mga naisalaag, kay siya maingon daw sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Dili pasagdan sa Ginoo si bisan kinsa nga aniam nining maong kahimtang. Diha sa iyang pagpanalangin sa gamay nga halad nga gidala sa usa ka bata nahimo ang milagro sa pagpilo-pilo sa pagkaon. Mao kini ang nakaikag sa kadaghanan nga sila usab mopaambit sa unsay anaa kanila. Ang milagro sa pagpilo-pilo sa pagkaon, milagro sa panag-inambitay. Kita ba andam ba usab moabli sa atong kaugalingon og magpaambit? Sama kang Hesus, aduna ba usab kitay pagbati sa mga tawo nga murag nahisalaag ug walay magbalantay? Ug sama kang Hesus, andam ba kita mupakaon kanila dili lamang sa pan nga gikinahanglan sa lawas, apan mupakaon kanila ilabi na sa pagkaong espirituhanon nga gikinahanglan sa ilang kalag. Tuig sa Eucharistia, ang Dios nagapadayon ug nagmakanunayon sa pagpakaon kanato diha sa Eucharistia. Hinautunta nga mahimo kitang angayan og takos pagdawat kang Hesus sa Eucharistia tungod kay siya ang nahimong kalanon alang sa atong kaluwasan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong buntag kaninyong tanan. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.